Sa sulod sa silda sa Mabulo Police Station, akong nasaksihan ang usa ka piniriso sa pag-resign sa iyang trabaho. Sir, ma'am and sir, una sa tanan, mangayo ko katahuran sa inyong tanan. Ako si Alberto C. Maxino na nagtrabaho sa Call-in-Hall. Nga magpasa ko og resignation letter kay na ako'y kasong iatubang na kinahanglan ng akong atubaron. Ug wala ko kabalo kung ano sa nako ni mahuman. Nangayo ko sa inyong pagsabot o hinaot na inyong kung masabtan about sa akong mga benefits hinaot inyong ihatag ang bahin na para sa ako matod pa sa inyong limon na inyong ihatag o pwede mangayo sa ko o certification. Human gibasahan sa iyang kaipon ang unod sa resignation letter. Isip formal nga pagpanamilit sa iyang trabaho. Gisundan ang pagpirma nini samtang nagtingkagol siya sa silda. Napugos sa pagbiya sa iyang trabaho ang 48 anyos nga piniriso. Gumikan kay wala siya masayod kung kanus ang makabot niya ang iyang kagawasan. Siya di ay si Edelberto Cariaga, lumad nga taga Tanhay Negros, apan nanimuyo sa Sitio Langob, Barangay Guadalupe, Cebu City. Kahinumduman, gidakop siya sa kapulisan sa Mabulo, samtang anaa siya sa police station. Atol sa iyang paglukat og police clearance, nakita sa iwaran system nga ang akusado adunay giatubang nga kaso nga murder. Pirmado ang warrant ni Honorable Candelario Gonzales, presiding judge of RTC 7, Branch 45, Baez City. Pinitsahan Enero 19, 2010 ug walay piyansa nga girekomendar ang korte. Matod pa sa akusado, wala siya masayod nga duna kini warrant apan miangkon siya nga nakapatay ni atong tao nga misuway og patay sa iyang amahan. 15 ka tuig na ang nakalabay. Mo na may akong nabantayan si Papa nga itabangan og itong grabe. Akong dagan akong amahan kong bira palayo sa ila aron kay nisunod magyod di akong iwaslik ng Papa ko di sa kong layo ko pa safety kada hamag mo siya sa kuha wala na kinay mo naningkawat na lang ko nga makasagag naunay siya kutsilyo. Miangko ng akusado nga nagmahay siya sa hitabo apan iyang gipasabot nga ang iyang gihimo usa lang ka gugma sa anak ngadto sa amahan, usa lang kadto sa pagpanalipod sa kinabuhi sa iyang amahan nga dunay tawo nga misuway sa pagkutlo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.